everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Lugoy, ang espiritu sa yawa musulod ngadto sa lawa sa tao aron magmando sa hunahuna sa tao sa pagpagkadautan ug kanang imong giingon nga parang sa kaniadto pagkana nahitabo ug hangtod karon nahitabo gihapon ug ang magahimo niya na mao kadtong gigamhan sa dautan nga espiritu sa yawa. Tuo ka, padiansin mo. Dre, ug mo tuo ka, kuyog ta. Bas-basis yung rayan sa imong holy water. Basi pag maulian pa siya. Ug dili kini maulian. Muna'y pag-iingnon nga. Ato na lang ilubong. Sige, tana Lugoy. Atuon ta si Ryan. Niya ako sa dagkong kakawayan. Sampiton ko na siya. Isaya Ermitanyo! Isaya! Hain ka! Pakita ka na ako, Isaya Ermitanyo! Isaya! Ryan, abi ko bag nakalimot ka na kanako sa pagsangpit sa kungan. Kalit kami tungas sa kong katubangan. Isaya Ermitanyo, wala ko may baho kung unsay angin ako buhaton. Dili na ko makabalik sa kong lawas. Ug wala ko maginawa. Ang atong kaaway, mao'y nagbuhat nini kanimo, Ryan. Oh, Siska, ang sakop sa kangit-ngit. Ug kay sakop man siya sa kangit-ngit. Ana kaniya ang tanang gimbuhaton sa pagkadautan. Dili ka gyud angay nga mo kumpiyansa tungod kay ang dautan. Ana kaniya ang pagpanlupig, pagpanikas. Naghula-hula siya pirmi sa iyang pagkadautan. Kinahanglang magmaigmat ka, pagbantay gayud, kay kanunay galihog sa atong palibot ang dautan. Isaya Ermitanyo, makabalik pa makahagos akong lawas? Dili ka pa patay. Oo, makabalik ka pa. Ug ingon ni ini ang imong buhaton. Sinulukoy, siya ang angay kong sudlon sa dam ko. Siya ang pabuhaton ko sa gusto na ko ipabuhat. Pangitaon ako sinulukoy. Huwag mo ko makakita ni Nulukoy nga natuhog din sa amo. Pero dili ko maglanan. Kinanglan makasudahin ko sa dam ko. Kung si Eden, siya ang akong ikasulti sa dam ko. Makamata maka siya dayon. Hapo kay siya. Usa kong tanaw. Nabunog ang lawas tungod sa pagkaligid-ligid niya sa pagkilid. Si Alia. Pero bata pa man kayo si Alia. Makasabot ba siya sa akong isulti? Pinahagis na ko. Pero bahala na lang. Kinahanglan makabalik tayon ko sa akong lawas. Nahadlo ko nga. Basin unya ila kong ilubong.
nakadungog ka ba sa kong tingog, day? Aliyah, Kuya Ryan, ikaw ni nasa akong atubangan? Buhi ka? Aliyah, ni ako si Mundamgo. Buhi pa ko, Aliyah. Wa naman ko na ka maginawa. Ingon si Mika o si Tatay Lugoy. Buhi pa ko, Aliyah. Ayaw pagilak. Buhat kining akong ipabuhat kanimo. Unsa man na? Dili ka gustong mamatay si Kuya Ryan nimo, dili ba? Oo, di ko gusto mamatay ka. Ikaw pa ya akong Kuya Ryan nga isog. Ikaw ang tigbantay nako. Kay di man ka gustong makaon ko sa ungo. Hinangka man ko nimo. Isang kasab-an ko nimo usahay. Kuya, Makigbisog ko tungod og alang kanimo igsuon ko. O aron sa makatabang ko sa uban. Delia, buhat kining ipabuhat ko kanimo. unsa man na kuya? Paminaw day, adto sa silong ni bayan. Ug ukba ang usa ka kaban nga dunay mga botilya nga anaa sa suod sa kaban. Unya, inikaw man? Ang kinadak-ang nga botilya didto sa kaban. Mo'y kuha Aliyah ug ang sword nga lana niini ipahid sa tibuok kong lawas. Ihurot na ko ang lana? Dili Aliyah, kanang igo lang ko mabasa. Sige. Oo, kuya. Nainumdum ka ba sa akong gisugo kanimo, ha? Aliyah, dili na ko makabalik sa pagsuod sa imong damgo. Human niini. Unsa man, nakainumdum ka ba, Delia, sa akong gisugo kanimo? Manaog ko sa silong. Muadto ko sa kaban nga may daghan og botilya nga naa sa sud sa kaban. Og hala kuya, nakalimot ko sa uban nimo nga gisugo kuya. Hala, nakalimot man ko sa uban. Unsa ganito? Day, ayaw intawon kalimot. Sa usa ka kaban, daghan ang mga botilya. Ug pilia ang kinadak-an nga botilya. Padiansil mo, lakaw ng tagamay ha? Di magkalahos imo si kanan dito sa bahay. Doon lang ta. Okay ra ka, Dre? Okay ra, Di, Lugoy, okay. wa makituting ugod. Nga nagpaktas pa ingod din sa babaw. Okay ra ko, Lugoy. Dali lang ta kay basin sa ato mga pag-ampo. Maluwas pa nato si Ryan. Oo, padiansil mo. Uy, hunong padi, hunong. Nganong nahunong mata sa paglakaw. Yun na. Kanang nagpasalipod diya sa may mga kasagingan. Nagtuwad man na. Gatuwad. Unsa? Oo na di. Ungo, gatuwad. Ay, kadlok. Kaya ang Ginoo nagauban ka nato kanunay. Magpabangbuang ginagdaspag na to. Busukon ka di. Nagkadaan kong sundang. Tigbason na to. Pagpadayon kita sa paglakaw. Doon na kita ni Anang Bay. Oo, doon lang tapat di. Doon na lang. Naunsa mo sa kalugoy. Nagatuwad man kasamtang kalakaw ka. Ano inon rin nga? Doon na si kikaobang ungo ba? Ulit ay hilabtan ba? Tuwad o. Mas ngayon kumutuwad ka niya. Sige, padayon lang tayo lakaw, padre. Alam ka ba lakaw pa din mo? Ako ang imo manluwas karong gabi una. Uy, tuwad, uy. Uy, may taong kaparong sa tubangan sa puntahan sa bahay. Ayun ka mo, Padre Anselmo. Kinsa ka? Durayan! Naginawanag ka! Tinuod ang gisulti ni Lugoy, Padre Anselmo. Pero dong, naulian ang piyahok ni mong naong o? Naulian na. Huwag ang imo itong natabon-tabon sa imong mga bata. Wala sab. Dali agod. Kung unsa kadali sa kausaban ka kaniya sa diyang gibarang kunis ka, mausab ang kapaspas sa akong kayuhan. Pinaagi sa pagampo sa labaw ta makagagaw. Giayo ko niya. Salamat din tao sa Ginoo. Kay naulian ka na, Ryan. Naibaw na ko, Padre, kung pinsang dako-dako din sa mga ungon. Si Iska.
dungog na ko niya naginganan og iska. Siya ba kadtong giingon nga tambalan na mabuhi og patay? O padre, siya. Ug akong nasaksihan nga kadtong mga imahe niya sa iyang altar na mo'y gituan sa mga tao na mo'y nakaayo kanila ang sa likod nga bahin. Mga dagway sa yawa. Hilingla niya ang mga tao. Ug dili lang kay kana lang ang iyang gibuhat padre. Gipatakdan niya ang mga tao ngadtos pagkaungog. Ug aron masuko nako ang mga tao ug dili na mutuo kanako. Gidaot ko ni iska. Kinahanglan nga masumpo ang gibuhat niya ng iska, Ryan. Kinahanglan gayon. Dong, ngano ka musugot ka mo pauli ang pari niya akong ihatod? Palabyon ta ang kangit-ngit lugoy. Dili na ta mo kumpiyansa sa kakampiyon. Dagga na kayo sila. O ang ilang labaw. Dili basta-basta kay mo gamit kinig black magic. Gigamit niya ang gahom sa yawa. Uy, giun sa man imong munika nga among nailog ni Daidin, gikan ni iska. Giumulan sa lana lugoy. Aron matangtang ang mga mananap ng gibutang ni iska kanako. O pinagi nining munika nga akong gihumol sa lana. Mga tangtang sila o mga matay. Gidutan man noon kag barang dun, no? Maro kayo si iska lugoy. Doon na siya butang nga nakuha gikan kanako. Wa ko magtangkil kanunay og lana. Ug ang kwintas nga agnos at wa sa akong igsuon. Mas importante nga adto sa akong igsuon ang agnos. Oo. Asa mga may barog na magug ka? Si Eden, Nga naman si Daidin. may bati kog tumang kaluoy kaniya. Gibuhat niya ang tanan aron kumalawas. Hello, kay Daidin. Nga nasunod, lain na. Lain na pagbati di na nakaluoy. Klaro kay... Hasta kalugoy. Ah. Naluoy ko nimo. Alam mo lagi dangat. Ug angay ko magpasalamat ninyo. Ninyong duha ni Eden sa inyong pagluwas kanako. Awa. Salamat. Way sa payan, uy. Way sa payan. Sige lang. Dili ka lang. Usap niya. Dini ka nang lugoy. Bantay sila mga tog. Kay akong sunugon kini munyikanis ka. Usa? Imo na sunugon? Tingali ikaw na yung masunog dong Ryan. Kay mato pa ni Iska, ikaw kuno ng munyika. Wa na gahom sis kay ining munyika lugoy. Natangtang na. Lotus, kumusta ang imong panlawas? Ayaw ka balaka. Kay pipila ka kutlo. Makapaduol ka na niya sa imong kaluha. Magkakuyog na unya ka mo sa pagpamalbal, Lotus. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.